Pamilyar mo ko niyo. Mom ni katong kabit sa kong asawa. Ug laruhon, ug mauban ni. Ikaw to kabit ang asawa, pre. Perting gubutan na mo to. Uy, pre, ganun ni, pre. Pwede na to istoryahan. Dili, pre. Mag-abot as barangay. Aw, sige. Gusto mong ka. Babe, ay big siya ba di abib ha kay baw ya ka kapitan di ako sa tong barangay. Mauwaw tas tong gibuhat ani babe. Maulit ni, ako'y bahala. Ako pa. Pagklaro ba abib ha na. Tauwa ba abib masaktan ta sa atong katawuhan sa barangay. Ako'y bahala, ana. Ako pa. May mana, ako'y bahala. Hindi na, tala na. Grabe, God. Girl, ange. Tulo mga buok. Mayroong banana kay si Puy Igamang, God. Kaduha akong nasakpan kay si Kuhan, Puy Lagom. Karon interes kapitan ako nakitaan. Nagsakisakay motor. Huy! Barangay Tagay. Asa mas kapitan? Nakoy report. Andiyan mo nga! Bahin sa akong asawa. Sir, paabot na sir. Nakita na ba na ako si Boy Igam? Nireport ni Kapitan? Niwato ka ba nga? Kabit ay si Kapitan ni Girl Ange di ay. Patay itong barangay Tanod doon si Boy Aslom. Patay madakdakan gitong batuta ron. Patay mag-abot to sila. Si Boy Igam ug si Boy Makoy ug si Boy Lagom. Grabe ang iagi pang lumpong man tulo ka buok. Patay gito ron. Paabot ko. Unsay angayan na to. Angayan kito unsay resulta sa ating ilang mga sumon ron. Angayan kito. Paabot ko. Kap, nata ba? Prima, kap. Unsa man na? Pasudla dire. Sir, sulod sir. Kap, tabangi ko kap be. Akong asawa, gikabit ni Boy Lagom. Barangay Tagay. Boy Aslom, apasad tos bulagong kaw. Padating sumon. Bulagom. Naga sumong. Tatawag kag kapital. Bahin sa unsa man eh. Ato walang palaw kabaw ka. Unsa may problema ninyo? Unsa may problema nimo Boy Igam? Kap, gikabit akong asawa ni Boy Lagom. Imo mong asawa mo'y nangabit na ko kay sig atos bay. Og mao ni. Magpinirmahay na lang mo. Nga dili mo maghilabtan na sa usa. Kay babae ram na inyong gilugan. Kawal abay hinungdan na ng panag-away ninyo. Akong tawagon na itong sekretary kay atong pabuhatan ng dokumento nga dili na mo maghilabtan na sa usa. Nya mo pirma mo ha. Barangay Tagay. Pareha si sekretary sa imabaw be. Tawag kag kapital. Ay, Ay kaparaygon di siya akong sekretary oy. ano mo ni, yung ko'y patawag. Ato ni Husayo ni kay naay mga reklamante diri nga iya ko ng asawa nangabit. Nya na po ni reklamo diri ang kabit. Kay gikiha siya siyang original nga bana. Start. Lo, tingog mas akong asawa ron no. Lah, tingog mo ni sa akong labro no. Kap, mao man akong asawa kap. Kap, mom na akong lablabo. Sus, sao man biktima ang pagwani? Haka ni mo dayoy, imo mamigi lumpong tulo.